Hello ko niyo mo, madam. Ano po may manong? Ingon di ni manong nga din akong siya gusto mo patawag og manong kay pangtiguan ko noon na niya. Ganan siya mag-level up ko na may. O sige, tawag ko na ako siya uncle. Ayaw, cool. Bata pa ko, cool. Niya mag-give up na kuno siya pangguna. Puslan ko no sig pangguna niya siya. Labong pa kuno kaayo. Uy niya mo retire na kuno siya gabal-habal. Kay puslan mo kuno siya gabal niya. Sakit kuno kaayo ang mga kamot. Gipigugan na kuno siya. Unya gapatayon gid na siya tina si Uncle Dira. Sa ka mo gwapa maupaw sa ka. Unya worth it kay na magtina si Uncle kay astay mo agda og donggan matinaan. Sana all. Call murag ligid ni bagay nimo ang ganam tina-tina akol. Kay murag first and last customer na gyud kanimo. Garbiya gyud mo tinaning Uncle. Uy harsh kayo ba? Buntag pa gani. Sana all. Murag na mo kikalagot na pukol. Nanghiri na akong na Uncle oh. Murag di na gid na madrawing ba? Makanta na lang kita anay sa kasakit kol. I love you. You said you love me too. Nakol, Tagang yatikad na kong tip, kol. Basta munda na kaaning bisyuha, kol. May pamamuwang ka dito, kol. Tagaan tatikad sa palibo. Don't forget to follow and subscribe.